Maayong adlaw sa tanan, kini atong latest weather update June 30, 2022. Ang bagyong Kaloy nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility na gilayon na 565 kilometers sa may kasadpan ng Central Luzon na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan habang ang kasadpan sa gipaspason na 40 kilometers per hour. Samtang lain na low pressure area na atong gimonitor naa sa 1,020 kilometers sa may silangan ng Northern Luzon. Padayon ta mag-monitor sa latest update kining low pressure area ug taas ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression in the next 48 hours. Ang weather condition sa may Central ug Western Visayas makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.